Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ginuman na akin ninyo. Sa itong Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Niabot ang panahon nga si Isabel nanganak siyang lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan, mga paryente, nga maayo gayud ang Ginoo kaniya. Nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na kay simana ang bata, miana sila aron paghimo sa seremonya sa pagtuli. Ila na untang hingalnan sa Zacarias ang ngalan sa iyang amahan. Apan miingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang isig ingalan kaniya. Miingon sila kaniya. Apan wala bang kamay paryente ang nagdala ni anang ngalana. Nimisin niya sila sa iyang amahan, pero pangutana kaniya kung sa'y gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatan ng Zacarias, misulat, Juan ang iyang ngalan. Kung nahibulong pag-ayaw silang tanan, diha-diha nakasultis sa Zacarias, ugidayag niya ang Diyos. Nangahadlok ang mga silingan, ubikaylap sa tanang kabungturan sa Hudiya, ang balita mahitungod ni ini mga butanga. Nang marando ang tanan, nakabati ni ini unang utana. Unsa kaha ang kagmaon ni bataa, at tatamang kayo ang gahong sa Ginoo nagauban kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Kinsa may imungan? Daghan na ba kining higayon na ikaw pangutana ni ini? O tingali ikaw sa mismo nagapangutana sa sama pangutana nga to sa uban? Kitang tanan, nag-fill up kita mga daghan kayong forma nga nangayo sa atong pangalan, ihatala ito atongan, atong Christian name, atong apelido, ato ang middle name, maiden name, ngalan sa pag-dalagag, unsa pa. Busa alang sa mga ginikanan, ang paghatag og ngalan, mahinudanon kayo alang sa usa ka bata. Sa itong panahon, ang ngalan may usa ka importanteng bahin sa pagkatao, sa usa ka tao nato. Si Elizabeth, gilibutan sa iyang mga silingan, nimiduyog sa pagmaya sa grasya sa Dios nga nadawat kaniya diha sa usa ka anak. Sa ikaw adlaw sa dihang tulion ang bata, misugot bagani sila kung unsa ingalan ang utana sa unsa ingalan sa bata. Siyempre na nganong dili man pumapala si Zacarias sa Romeo Jr. ni siyang amahan. Silang katingala ang inahan miingon, dili. Gusto niya ang tawgon kinibataag Juan, John. Masilingan, daling mga tarungan, kanangalana, wala man diha sa inyong family trees, inyong kaliwatan. Ang pagpasakop sa milyang pare nga si Elizabeth, daw wala
magsunod sa tradisyon. Kaya mauman na tradisyon nila. Pero kung nanong wala, mas lang musunod. Aron mahunong anang pinaglalis ang tanan mga mata mituto kang Zacarias ang amahan nga hilom kaayo kaya mo sa iyong amanggod so wala pa makahibalo sa ilahang mga giistoryahan sa siya kay bungol man sa siya kaya naghimo siya nisin siya o nangingutana kaniya kung unsa gyud gipangutana nila siya kung unsa gyud ang ngalan sa bata. At tanang natingala sa dihang siya misulat Juan ang iyang ngalan. To kay ang magtiaygo sa Zacarias o Isabel wala mas lang makasabot kung unsa ang ngalan sa bata. Kay Zacarias gud bungol amang pa. Milagro gihapon ang kamatuoran nga si Juan ang ngalan nga gihatag sa Anghel Gabriel, ang espesyal nga mensahero sa Dios nining tanan. Gusto ni San Lucas sa Ebanghelyo karon nga ipadayag sa tanan nga kini pagbuot sa Dios. Ang mangalan sa amahan, sa inahan ug sa anak nagi ato ang gihusa diha sa usa ka istorya, no? nagapahulugan, no? Ang Zacarias nagpasabot nga nahinumdum si Yahweh. Ang ngalang Elizabeth nagkalugan ka na, nagpasabot ka na natuma na ang sa akong Diyos. O ipasabot sa ngalang Juan mao kipagitaan ni Yahweh o kaluoy o pabor. Kung ikaw adunay ingon kamahulugon nga nangangalan Nagsoon, sunda kini. Mag-ampo kita. Ginoo naghulat ka nga kami na muari o magkikita ka na mo. Naghulat ka sa pagdanag sa kahayag di adunay kang ngit-ngit. Sa pagpakita sa gugma di adunay pagdumot. Ipaambit ang kalinaw kung adunay panagbangi. Ginoo naghulat ka kanamo nga mudangop kanimo. Naghulat ka kanamo nga malaumon ano mo danag ang imong kahayag ipakita ang imong gugma sa magpaambit sa imong kalinaw. Amen. Mama Mary, may I see the hand of the Lord in all that may happen to me today. Mulangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na to sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.